Mga igsuon, mga anak sa Diyos. Ang kasaysayan sa Birhen sa Lourdes nagsugod niadtong February 11, 1858 sa gamay nga lungsod sa Lourdes, France. Usa ka kabus nga dalaga nga si Bernadette Soberó ang nakasinati sa unang pagpakita sa mahal nga Birhen diha sa usa ka langob. Sulod sa 18 kahigayon, nagpakita ang Birhen Maria kaniya ug nagpaila nga siya mao ang Immaculate Conception. Gipaampo ni Maria ang mga tao ug giingnan si Bernadette nga ipabuhat ang usa ka kapilya sa maong dapit. Usa sa mga dako nga milagro didto mo ang pagtungha sa tinubdan sa tubig nga hangtod karon gigamit alang sa pagampo ug pag-ayo sa mga masakiton. Libuan na ka mga milagrosong pag-ayo ang naitala sa Lourdes. Ang maong dapit na himong sentro sa pagtuo, sentro sa paghinulsol, sentro sa paglaom, alang sa milyon-milyon nga mga pilgrims nga muadto kada tuig. Ang Birhen sa Lourdes nagdala og mensahe sa pagampo, sa pagpaubos og pagsalig sa Dios. Ug hangtod karon ang Lourdes usa sa pinakadakong lugar sa panaw pagtuo sa tibuok kalibutan. Ang istorya ni Bernadette nagpakita nga bisan ang yano ug kabus mahimong gamiton sa Dios alang sa dako nga misyon. Gikan sa kasaysayan sa Lourdes, musulod kita karon sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Diin gipahinumduman kita ni Jesus nga ang tinuod nga hugaw dili gikan sa gawas, kundili gikan sa sulod sa tao. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang tinuod nga kahugawan nagikan sa kasing-kasing, dili sa pagkaon o panggawas nga butang. Sa Ebanghelyo, klaro nga giingon ni Jesus, there is nothing outside a person that by going in can defile, but the things that come out are what defile. Mark 7:15. Walay bisan unsa nga mosulod sa tao gikan sa gawas, nga makapahugaw kaniya. Apan ang mugawas gikan sa tao, mao ang makapahugaw kaniya. Gisupak ni Jesus ang karaang pagsabot nga ang pagkaon o mga ritual mao ang sukdanan sa kaputli o kalimpyo sa tao. Dili ang atong kanon o panagway ang sukdanan sa atong pagkamaayo, kundili ang atong batasan ug mga intensyones. Gipasabot ni Jesus sa iyang mga tinunan nga ang pagkaon musulod lang sa tiyan ug dili sa kasing-kasing, busa dili kini makapahugaw sa kalan. Ang Kristiyanong kinabuhi dili limitado sa mga balaod sa pagkaon, kundili sa pagbag-o sa kasing-kasing. Daghan kanato usahay sobra kaayo ang pagtagad sa panlabas o sa panggawas, usahay unsay itsura, unsay mga seremonyas, unsay mga tsitse buritse, unsay mga tradisyon. Apan gipahinumduman kita sa Ginoo nga ang pinakaimportante mao ang atong sulod. Ang Dios dili malipay sa tao nga limpyo sa panagway apan hugaw ang kasing-kasing. Ang tinuod nga kahugawan nagikan sa kasing-kasing, dili sa pagkaon o panggawas nga butang. Ikaduhang punto, ang daotang hunahuna ug buhat mao ang makapahugaw sa tao. Klaro kaayo ang giingon ni Jesus, from within, out of the heart of man come evil thoughts. Mark 7:21. Gikan sa sulod, gikan sa kasing-kasing sa tao nagikan ang daotang mga hunahuna. Gilista ni Jesus ang mga sala sama sa pagdumot, sa paglimpong, sa pagpanapaw, sa kasina, sa pagpasigarbo. Kini ang mga butang nga tinuod nga makadaot sa atong relasyon sa Dios ug sa uban. Ang atong kasing-kasing sama sa usa ka tanaman. Kung dili nato bantayan, dali kini mapuno
sa sagbot sa kasuko ug kadautan. Ang paghinlo sa kasing-kasing usa ka buhat sa grasya sa Dios. Kinahanglan kanunay ta mangayo og kapasayloan ug magbantay sa atong hunahuna. Ang ebanghelyo nag-awhag kanato nga susihon nato ang atong kaugalingon. Dili pod nato basulon ang palibot o ang ubang tao sa atong mga sala. Kini nagdasig nato nga magmatngon sa atong kinabuhi. Ang tinuod nga Kristiyanos dili lang maglikay sa daotang buhat. Ang daotang hunahuna ug buhat mao ang makapahugaw sa tao. Story time. Karong adlaw gisaulog sa simbahan usab ang World Day of the Sick. Kini nga celebration gisugdan ni Saint Pope John Paul II niadtong 1992 aron hatagan og espesyal nga pagtagad ang mga masakiton ug ang mga nagaalagad kanila. Gipili niya ang pitsa nga February 11 tungod kay mauusab kini ang kapistahan sa Birhen sa Lourdes. Ang tumong niini mao ang pagdasig sa tibuok simbahan nga magampo alang sa mga nagantos sa sakit o nagpakita og konkreto nga kaluoy kanila. Matag tuig, adunay espesyal nga tema nga nagawhag sa pag-atiman sa lawas ug kalag sa mga masakiton. Daghang parokya ug ospital ang naghimo og espesyal usab nga misa ug pagdihog sa mga masakiton niining adlaw. Kini usab usa ka paagi sa pagpasalamat sa atong mga doctors, sa atong mga nurses, sa atong mga caregivers nga daw walay kakapoy sa pag-alagad. Gipahinumduman kita nga si Jesus mismo nagpakita og dakong kaluoy sa mga masakiton sa iyang ministeryo. Ang World Day of the Sick nagtudlo nga ang sakit dili lang pisikal nga problema kundi espirituhanon usab nga panaw. Kini usa ka tawag sa paghatag og dignidad ug paglaom sa tanan nga nagantos. Busa karong adlaw giimbitar kita nga mahimong instrumento sa paghupay o paghigugma sa mga masakiton. Mga igsuon, mga anak sa Dios, ang ebanghelyo karon nag-awhag kanato sa tinuod nga paghinlo sa atong kasing-kasing. Dili igo nga limpyo lang ta sa panggawas nga buhat. Ang Dios nagtan-aw sa atong hunahuna, sa atong pulong, sa atong mga intensyon. Hinaot nga atong bantayan ang atong kasing-kasing gikan sa kasuko, sa kasina ug pagpasigarbo. Hinaot nga pinaagi sa grasya sa Ginoo, mahimong bag-o kanunay ang atong sulod nga pagkatao ug magpadayon kita sa dalan sa tinuod nga kabalaan. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, PLSVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.